Nabantayan ang pagdaghan sa mga customer sa merkado sa Mandaue City karon nga bukas na kini sa tanang tawo ug gipaluagan na ang mga restrictions. Ang report ni Nico Sereno. Ikalimang adlaw karon sukad na luagan ang mga palisiya sa Mandaue City Public Market. Base sa executive order sa mayor, gibuksa na ang tanang gates sa dapit sa tinguhang malagsik ang negosyo. Wa na sab gi-require ang quarantine pass ug pag-schedule sa kada barangay matag adlaw sa ilang pagpangumpra. Giistrikto kini sukad nga nagka-COVID-19 aron makontrol ang pagtapok sa mga tao. Matud sa market administrator, nabantayan nila nga midaghan ang nanganha ug mitaasab ang ilang koleksyon. Nalipay kay sila nga giablihan na nato tanan. In fact, kanang sa atong collection gani no kay ang uban natong mga vendors kanang hesitant bitaw sila mubayad dayon kay mingon sila nga consider me kay way tao manood ana sirado pa ta karon ni arang-arang. Hinuon pa dayon nga awhag sa mga opisyales pagtuman sa tanang health protocol. May mga personnel usab sila sa merkado nga mubadlong kun dili matuman ang social distancing. Ang ato gimbadlongon kay ilang gyapon ipaubos. Unya ang ato sa mga vendors mao sa gihapon kada makalimot bitaw sila nga ipaubos pero naa gyapon tay roving kuan katong mga 22 kabuok nato nga personnel. Samtang kaganiha gipangunayan sa mga opisyales ang pagsubo sa handwashing station sa gawas sa merkado. Donasyon kini nga pasilidad gikan sa usa ka kompanya. Ilang awhag kanunay gyud nga pag-practice sa handwashing pangontra sa COVID-19. Mga stall holders, no, owners nga dugay kaayong mga tuig kapin gyud taong sakripisyo. So mao na nga atong ipasalig sa atong mamalitay dinhi sa public market sa Mandaue nga kanunay padayon gyapon ang pag-disinfect. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.